Gilibkas na karong hapon, September 17, 2024 sa buhatan. Sa Office of the Building Official kunobo ang suspension sa exterior works sa Lucima Residences sa Mavana Properties Incorporated diha sa Barangay Hipodromo. Kinihuman na kasumiter dayon sa ubo ang kontraktor og certification nga pinirmahan sa ilang safety officer. Kaganina lang gyud sayo sa buntag, subling gibisita ni Architect Florante Catalan ang site din gitukod aron pagsusi kung nakakomply na ba sa mga girekomendang safety catchers ang kontraktor sa maong proyekto. Panchiki, yung makita, nanay katong request na itong catchers in between from 5th to 27th floor. Karon natin nakita dito sa amon na okay na mga. Nang hinaot si Catalan nga wala na'y insidente sa pagkahulog sa materyales gikan sa ibabaw sa building. Karon nga aduna na'y safety catchers nga nakaplastar sa gitukod nga gambalay. Awhag ni Catalan sa mga trabahante mag-inampingon og siguruhon nga hanay ang trabaho aron di na masubli pa ang insidente sa milabang buwan di natagak ang aluminum platform. Pwede na sila kabalik sa trabaho. Atong portion na Itong portion nga itong isuspend. Portion na ito, klaro, portion na ito isuspend. But the rest, pwede sila katrabaho sa open. Sa iyang pahin ang safety officer nga si Edmond Cabahog miingon, kanunay na silang alerto, labi na pagpaniid sa gibutang nga safety catchers karon nga sige ug uwan. Amo gid obserbaran during sa paglakas ng hangin. So, parang sir, kumbaga yung na-install namin sir ng mga deflector is kumbaga tibay, tested na sir. Kasi yung deflector sir, kahit pamahangin yan, kumbaga hindi sa mapan sir, malipad na hangin. Mga yero sir, dahil namin mahigpit. Then yung mas luwas pa sir sa mga kuwan sir, sa deflector, meron kami nakalatag dyan ng mga safety net, makita yun naman. Safety net galing yan sir ng 36th floor, baba na yan. Para kahit mayroong mga something, mapakibagay na mga tapon, kundi sa mga cuts ng deflector, meron din kaming nakaharang din yung kanito. Kahinumduman, gisuspenso sa ubo ang exterior portion sa 36 ka andana sa maong condominium building niadtong Agosto niining tuiga. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.